Mayong buntag kanatong tanan mga igsoon. Kumusta ang tanan? Praise God. Nakita na ko Kristo kaayo ang mga panagway sa anak sa Ginoo. Akong pagtahod sa tanang mga pastor sa tibuok kongregasyon sa Manuyod, pinangulungan sa ato ang maaptikon, maluluyon, nga inahan o amahan sa pagtuo, Pastora Juletri, Pastor Rodrigo Balauro, labi na sa ato ang MC karon, Prisco pod kaayo, Pastor Kaber. Salamat sa kahigayunan nga inyong gihatag kanako karon aron makapadayag sa akong mga kasinatian ug mga kadaugan nga diin ang pagkagamhanan sa Ginoo presente kanunay. Karong adlaw sa atong selebrasyon, prayer and fasting anniversary, nagatindog ko dinhi dili isip usa ka biktima sa mga pagsulay, kundi isip usa ka buhing saksi sa grasya ug sa pagkamatinud-anon sa Dios sa atong kinabuhi. Ang promosyon sa kalibutan dako kaayog kalahian sa promosyon gikan sa Dios sa atong kinabuhi. Sa kalibutan, kung ma-promote ka, mutaas ang ranggo, mutaas ang sweldo, nya dumog kay ka. Apan sa Ginoo mga igsoon, ang promosyon dili permi makita sa gawas, kasagaran makita sa atong sulod. Kung ang Dios ang muangat kanato, usahay muagi ta og dagkong mga pagsulay nga mopahinog sa atong pagtuo. Mupalalong sa atong pagsalig kaniya ug mas mutubo ang atong pagka-matinumanon. Ang iyang promosyon nag-andam kanimo ug kanako alang sa mas dako nga responsibilidad sa iyang mga buluhaton. Isip mga magtutuo ug sumusunod ni Jesus, atong masabdan nga ang tinuod nga pag-angat dili lang sukdon sa posisyon o kadato, kundi ang kalalom sa atong relasyon sa Ginoo o sa atong pagkamatinud-anon sa pagtuman sa iyang tawag. Niadtong 2009, nasulayan ang akong kinabuhi. Na-admit ko sa ospital tungod sa dengue. Akong nasabtan na ang kinabuhi dili nato kontrolado. Apan naapirmi sa kamot sa atong Ginoo. Niadtong 2013, nawala ang akong kamagulangang anak. Samtang kaming magtiayon, nagpatigayon sa among trabaho, sa dihang mitawag ang gabantay sa among anak, nawala ang among anak sa eskwelahan. Dako kayo na kong kabalaga mga kaigsunan tungod kay niadtong tuiga, bisan 6 years old na ang akong kamagulangan, tungod kay di pa magyud siya kabalong istorya. Late development siya mga kaigsuonan. Apan salamat sa gugma, gracias Ginoo, ang akong anak nakaplagan nga atuan na sa suba. Salamat wa siya nalungos mga igsoon. Nakita nako nga ang Dios mao'y nagbantay o mao'y nagluwas sa akong anak. 2017 nasunog ang among balay. Ug halos nawala ang tanan namong hinaguan. Apan bisan nasunog ang among panimalay, wala masunog ang among pagtuos Ginoo. Niadtong 2019, nagpositive ko sa COVID. Nag-atang naman unta ko sa akong anak sa hospital. Unya kay atong tungura, iswab-swab man gyud. Ang sakit ra sa akong anak hilanat, unya wa nay hilanat ang akong anak, hila pa man gyud iswab. Nisign ko og waiver mga igsoon, ni pauli mi diri sa bais. Nya nindot man kaayo tong tungura mga igsoon, kay tagbuon man ka gikan asa kang lugaraha.
Karon wa na may tago-tago, lami yung tatong panahon ng mga igsono, di ta magproblema ang sakyanan. Unya kay mag-abot nato sa atong lugar, wa damha iswab man daig ta didto. Og sa dihang ako mo'y na positive mga igsoon. Nag-quarantine ko 14 ka adlaw, 14 ka gabi ni adtong area kunin dito gibutang ang mga na positive. Salamat sa Ginoo kay pagtawag Jonah Abrasaldo. Negative. Wa na ko kapogi may igsoon niluhod gid ko at ubangan wa ko naulaw kinsa to mga tawanan ditong napita. Tungod kay di man lalim nagpagpundo-pundo ka dito. Kaya ang akong mga kauban dito, pag nangahubog naman kay sige inom og bino kay ang tambal sa COVID katong tanduay. Kay nagpaswabra lagi unta sila kay manarbaho unya na positive man. Niadtong 2020 sa diyang abot si Odette, tanang gamit, ref, printer, tanang mga kinumpra, tanang yun mga igsoon, kay wa na mo gisakag second floor ang among mga gamit kay nagdahomrag gilingon adto ang kadaot nga gihimo ni Odette, pero grabe man diay ang pagbaha adto mga igsoon. Tanan namong gamit adto wash out. Sa dihang 2021, tulo na ko ka mga anak nagulpi sa ospital. O karong 2025, samtang nagpadulong may dumagete kauban ang akong anak, ako'y ga-drive sa among sakyanan. Pag-abot sa tanhay mga igsoon, dito na disgrasya. Nagamata ko tungkol sa pukaw ni atong isa ka pulis kay diretso man ko katulog. Apan sayod ko, igamit lang itong pulis. Aron ko makabata. Tuon man, gidala ni sa urgent care. Apan di man kaya ditong napita ang akong balatian tungod kay bisan wa ko'y garas ang akong problema na aman sa sulod. Muto gidala mi sa Dumaguete mga igsoon, nabot mi sa Tambalanan. Salamat sa Ginoo gay gamay ra kadaot sa akong anak, gamay ra samad. Apan ako mga igsoon, kinahanglang operahan. Kaya ang akong diaphragm perti man bisita. Musugotan sa madili, kinahanglan man tag-ayuhan, ablihan yun ang tiyan mga kaigsoonan. Human sa operasyon mga kaigsoonan, napundo ko sa ICU og duha ka adlaw og duha ka gabi. Puwerteng kabalaka tungod kay kining magbantay po nako sa ospital. Magsige man po balita, day. Ang naas imong kilid na matay. Sa pikas po na nga matay. Di ba day puwerteng balakaha mga kaigsuunan? Kung tanawo na to mga kaigsuunan sa mga tuig, gasunod-sunod nga mga pagsulay. Apan sa matag tuig nga adunay kalisod, mas nakita nako ang pagkamatinud-anon sa Dios. Wala ko niya biyae, wala mi niya biyae. Di ba na adunay kanta? Wa ko ni mo biyae. Amen? Isip usa ka follower o believer ni Jesus, akong nasabtan nga ang pagsulay dili silot. Amen? Ang pagsulay dili silot. Amen. Kundili proseso. Ang kasakit dili katapusan. Kundili dalan padulong sa mas lig-on nga pagtuo. Pasigarbo karong adlaw mga igsoon, dili kini sa akong paglahutan, kundi ang pagka-matinud-anon sa Ginoo. Salmo 118 versikulo 17, dili ako mamatay, kundi mabuhi o igapadayag ko ang mga buhat sa Ginoo. Mayong buntag na natong tanan.